Gawas sa pagbantay sa kriminalidad, nahimong dugang tahas karong pandemya sa puwersa sa kapulisan ang pagbantay sa lihok sa mga tao ug pagsita sa mga nakalapas sa quarantine protocols. Apan gawas ni ana, anaasab ang kapulisan aron mutabang sa mga taong nanginahanglan ug kana ang gipakita ni Patrolman Rogelio Imano III. Mga kapuso, sabay-sabay na sab kitang ma-amaze karong buntaga tungod atong siron ang pag-hashtag spread kindness sa Tagaluanon policeman ngadto sa usa ka estanghero nga nanginahanglan og tabang. Ato makauban karon si Patrolman Rogelio Imano III. Patrolman Imano, sir, good morning and welcome sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta ka? Sir, good morning sir. Good morning mga kapuso. Truly, you deserve all the good feedbacks nga imuhang nadawatan karon, Sir Imano. Apan unang-una, give us a little background kung si kinsa ba si Patrolman Rogelio Imano III. Sir, ako si Rogelio Imano III, youngest among 5 siblings ni Rogelio Imano Sr. o ni Virgin Tita Renacia Imano. Ako nag-graduate sa Taguluan Community College atong 2019 o nakasulod sa atong PNP service sa August 24, 2020 sir. Nagdako ko sir nga galisod nya nakita na ko sir ang mga sponsor sa imta nga makatabang gayud sa mga lisod sa manak sir. Sir Imano, sukad pagkabata pa ba nimo, maingon na nimo nga pangandoy na bagayod nimo nga mahimong usa ka pulis ug mag-alagad sa katawhan? Yes sir. Sugad pa sa pagkabata sir na nangandoy na gyud ako nga mahimo og pulis. Lagi nga mosunod sa yapak sa akong amahan na usa ka maayo nga pulis usab. Kita na ko nga mo serbisyo sa katawan, maka-apply sa kalinaw sir o tabang sa isig katao sir. Viral sa social media, sir, ang imuhang pag-hashtag spread kindness sa usa ka estanghero nga nakita nimo sa dalan. Please tell us, unsa ba ang istorya niini? Sir, ang una nga naitabuan ni sir, since nga MSCQ ang Cagayan de Oro City, nag-implementar kita og checkpoint din sa Cagayan all over the city. Ang atong gipa-implementar sir, face mask, face shield ug barangay exit pass. Ang naitabo karon sir kay gipanaog na mo siya kay wala siya barangay exit pass si Sir AD. Tapos sir, gina-determine po na mo sir nga kung kanisa sir ug wala exit pass mo iyang tumong sa syudad lag ba siya or na iyang sponsor tagid iyang tumong gabuhaton dili sa paglaglag mo na among ginatawag sir nga natay humanitarian consideration sir ana sir ug kato siya sir pagkakita na ko sa iya pangutanan na ko sa nga sir anong wala man kay exit pass siya sir nakahinuktok di pakatubag sa ako niya ako lang sang gi-assist dani ana niya pag apan nga nakita na ko iyang facial sir nga di gud maklaro sir alap kayo alos dili na sa pagkakita murag umot ang akong kasintasin na si sir naa say face mask na pud say face shield apan wala siya exit pass dili daw isuwan ang mga outside sa Cagayan de Oro City ug barangay exit pass ug kato siya sir nahitabo ato ipalitan ako sa face shield apan pagtangtang niya sir nagpaila sa nga taga Taguluan driver si sir kato nga gayon sir nag-take ko og selfie para mapicturean namong duha since nakoy connection sa barangay Balwarte Taguluan sa Miss Oriental kay former SK kagawad ko sa amo sir before ko nisulod pagka-police. That's why sir nga nakoy connection mapangayuan nato siya og barangay exit pass. Ipangutanan na ko si sir og namahaw na ba siya? Ana kay gikan daw siya sa iyang igsuon sa Bulwa nga nanlampas. Moto nga ako siyang gitagaan og kwarta nga gamay pamiliti ato siyang gipakaon kay gigutom taon. Patrolman Imano, unsa pud ba ang dagan sa imong hunahuna ni adtong higayuna, sir? Ngano nimo gitabangan ang maong estranghero? Yes sir. Ako sir, dali ra gyud kay ko matatog labi na magakita og tawo nga kalisod kama inya to sang sir idig. Moto nga
I need to do something sir na dili sa pagadakpon. Naman tayong sponsor, labi ginatawag na in every law there is an exception long as it is a humanitarian consideration sir. Daghan ang mibilib sa imo ang gihimo nga kabayanihan sir, apan unsa ba ang mensahe nimo ngadto sa katawhan labi na sa naglantaw karong buntaga sa at home? Sir, ang ato sir na ata sa karon sa pandemya, kita ra gyapon magtinabang nga isip usa ka tawo. Nya, kung ako pod sa kinsa makakita nga tawo kang iti, mutabang gayud kaniya kung kinsa man nakaila kang iti. Truly, you are an inspiration, Sir Rogelio Emano III. Hinaot namo nga daghan pa ang mahimong susama nimo. Daghan kayong salamat sa pag-share sa imong storya dinhi sa At Home with GMA Regional TV, amping sa field. Sige sir, amping kanunay pod. May buntag GMA kapuso. Mga kapuso, relax lang mo diha kay mo balik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV.